Pabiling masinati ang nagkataas nga temperatura nining buwan sa Mayo. Apan masinati gihapon ugma sa musunod nga mga adlaw ang isolated rain showers. Alang sa dugang weather update, aniya si Ned Salitrero, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan, mo kining kahimtang sa atong panahon. Wala gyapon kitay low pressure area o bagyo nga gimonitor sa sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility. Samtang ang easterlies ang padayon na nagpasulabi sa tibok Visayas, sa Mindanao ug sa Southern Luzon. Ug tungod niini, ang probinsya sa Cebu lakip na ang ubang dapit sa Visayas, makasinati gihapon og init na panahon diin aduna lang kitay panagsang pagpanag-om ngadtos madag-umong kalangitan ug mga patak-patak lang ng mga pag-ulan o pagpanugdog og kilat. Samtang kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, generally safe gihapon para sa atong mangingisda nga mopalaot karong panahona kay nagpabiling hinay ngadto sa kasarangan ng atong hangin nagagikan sa silangan ngadto sa amihanang silangan ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Atong low tide ugma sa alas 4:26 sa buntag ug adunay gimubo na 0.21 meter ug high tide sa alas 10:34 sa buntag adunay gitas-on na 1.26 meters. Mga kapuso, ganihang kadlaw naka-record gihapon kita og taas nga minimum temperature nga niabot og 27.1 degrees Celsius. Ang pasabot ni ana bisan nga ato ang kadlawon o sayo sa kabuntagon, posible lang gihapon nga alimuot o init ang atong masinati nga panahon. O para sa atong temperature forecast diri sa probinsya sa Cebu, magsukad gikan sa 26 to 33 degrees Celsius, sa Bohol 24 to 32 degrees Celsius, samtang sa Dumaguete City 25 to 33 degrees Celsius. Diri sa Bacolod, San Carlos ug Iloilo City 26 to 32 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas 25 to 32 degrees Celsius ug diri sa Tacloban City 26 to 34 degrees Celsius, samtang diri sa Maasin, Southern Leyte 25 to 33 degrees Celsius. Og kani nga maong temperature range, posible gihapon makahatag natog heat index between 40 to 41 degrees Celsius. Ang adlaw musilang ugma sa alas 5:26 sa buntag. Ug para sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.tost.gov.ph ug sundaw sa ang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube accounts. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands Salitrero, daghang salamat.